Guys, welcome back. Pasabak na po na itong motor. Grabe kaligtas mga bato. Wala imong tiil. Dengan kasayo. Naapsa ko, bis. Ayun! Bis. Nadlok mo. Ay, nagnaog. Ay, ipagbuot lagi sa kuan lagi lab driver. Blessed morning. Sunday morning. Guys, welcome back. Another ride, another shade. Guys, nakaraw. Kauban na niya itong Palidi Boys. Chef Latagaw. Yo, what's up, what's up? Mayang buntag. Mga ka-shades, sa tayo bagong i-shade yan karon nga lugar. Mga ka-21 shades of blue. Mga kapupo. Watch out kayo mga kaibigan. Then kami nagulat kami karon nga kinapa mi kauban nga ginawlatan. Nabi diri sa Uptown, Petron. Alright guys, nakabot na gid mo ang late nga amigo. Ah, dili siya late na exact gid siya. 8. Oh, exact juga yun. Ugali. Sakto ay exact siya mabot. Hey, tong bisitahon tong blue daw nga kuan dito. Blue nga pool, river to pool. Pool daw, amot. River Spring. So, nakuha siya tag mga 2 to 3 hours itong biyahe na to. So, let's go. Alright guys, we are bound to Pangantukan para i-visit ang lagoon dito, Blue Lagoon. Trending yapon ni siya nga ginadtuan sa mga turista dito. So first time na to mga na diya sa anang lugar atong i-visit, see kung unsa ka tsara dito and atong ma-experience ang Blue Lagoon. Hindi mo kaon, hapit ko sa una. Uli, balay. Dito gyapon pa, ano? Pikas oh? Ngong kana. Ayun na dito oh. Oh, dire mo, pikas. Landong dito. Tapi dire apa dire? Dire. Ay, gawon na po sila madam oh. Hapit sa may guys kay para pamahaw. All goods na may kay nakapamahaw may. Sayo may ganing nagbata mong god. Alas 4 matan ako. Sayo mo ko tulugod. Ayun. To, andam gug pa paniha pamahaw. Akong jacket din lapis. Nakakaon mi sayo. May karon daw. May lumbia, dire kaon. Going me this way. Gikan mi dire. So while waiting, sila hang mga kaon na video sa ta. Ay, gawin sa gutom eh. Time check 9 AM. Expected mabutaan eh, mga 11 pa rin. Kecho Gimbaluron, Kalakal Farm. Problema man dito, lagom kayo. Tumoy. Pwede problema dire. Para man di oh, sa mong to oh. Barangay Nagumbaan. Okay, slow down ta, accident prone area. Wala sa daha oy. Amazing di kay namin mga dala dito. Lagom kayong langit oh. Nagbabadyang ulan na naman. Mga kaigan, aasahan natin na uulan ito mamaya. Wow. Wala, minamurang ako ano. Amo na nag-iingon. Oh, minamura ito. Sudunan kayo. Muna ingon nila, oh, sudun nun. Ang dalan po ba? Baklay ka pong kapila ka oras siguro. Ay, isa naman sa kauras. Kapin, no? Mungikan ta dito. Oo, oh, sara. Tapos, mapagpasulod na lang dayo.
Siyempre gyapon og kuan gud. Kan bagyangon. Naga po'y drop off kuan area. Then baklay na yun. Ang kahoy ba? Siguro kung daggan nga nga kahoy gid bitaw tsada ka tanahon na ba? No? Galaray tanan bitaw. You are now entering sa Baritan Military One. Military. Military Reservation. Stay in Cagayan. Cagayan Parkview Hotel. In the middle of... Uy. In the middle kita dapat kayo. Ikatugnaw ba dere? Halak ka? Wata ng jacket lang. Ikaw na diya sa ako, naka-jacket dito. Among ko eh. Barangay Tikalaan. Mali pa yung pagbiyahe. Yeah, salamat. Salamat. Ano sa man eh? Kalilangan. Uy, ini dre bro. Huwag man abog. Balas nga abog. Amo na ning way dito sa Liguan. Di ko sure. Apaprid. Ihimo mo na mo Siargao. Dito ng Siargao dapat mo liwit. Pag abot nimo kagaya, wala na pod, braka agta na pod. Gabing ituman nimo. Kung say naong atong mga lagom na kay didto, mo ri apil naong nimo. Uli. Hindi. Kaman. Saturn. Tan-anan. Hapit anay daw. Mura mag-akong lula mo istorya. Guys, hunong sa may diri sa kapihanan diri nga area. Hapit anay. Guys, oh. Ano yung lugar? Katulgon na tong mga kauban. Lami po di sigo po. So lang gabi ko kaliro. Giguto manong ko. Kandra kanang sikwate. Wala si Kwati diri. Wala de. Kopi de. Ano wala mo muna gani? Ano wala mo muna si Kwati ko diri? Burot dito? Na si Kwati bangutana dito. Nurot dito na? Tanawa na wala si Kwati. Ay na eh. Burot. Sige na pagkakasal na. Pagkapi ba dito? Wala pa mo kunarot. Kape lang. Tsada og ambience ning among gihapitan nga itiri diri sa Kalilangan Bukidnon ang hapit anay og unahan lang kini sa Saturn nga gasoline station. Dili alimo tambayan kung gikan ka og taas nga biyahe og gipalibutan kini og tsada nga talanawon. So okay kaayo ni hapitan para sa mga gabiyahe. Lama sa libre. Oh! Kita ka to pre ha? Kita ka to. Punong! Punong! Pakapi! Oh. Alright, time check. 10:20. 50 to 1 hour na lang ang biyahe. Biyahe na mo paingon sa Pangantukan. Oh, what a beautiful scenery do basta nay kuan. Nay mga kahoy sa dalan gyud. Mano yung makapadugang beauty gid sa kuan sa site nimo ba. At the same time, pag muagi ka, bugnaw, dili sa init. Pero dapat ang kuan ang mission and vision sa mga motor riding ba. At least once a year mag-conduct sila og tree planting, no? Tree planting sa mga area nga mapilian nila. Ma-preserve ito ang mga area like may nga ni. To dili pa man nato ma-appreciate na kay gulbit nga dugay ben motubo na mga kahoy. At least man lang ba ma-appreciate sa next generation, di ba? Pukpuk na ginito. Lamig gid ang hangin ay di kan init. Muna yung lami sa mga ingani. So daw yung dalan no. Kita nimo ang visible nimo ang unahang dalan. Nice. Where are we? Where is this? Labo, ang dalan labo, kita ni mo? Kurang. Gali. Sada kayo mo rin Canada nga. Sada kayo ko no, bundok ko. Ano, nga side oh. Dito oh. Perfect. Naglutuan. Alam niyo, hangin Lord. May oras lang? 10:35. Mga pulis sundalo. Unsa man na gasolina man na. May camp ni sir ni. So wala na yun kay mga Military pangyari checkpoint. ba kanang mga libil ka na amday sila oh. Grabe ka dagan ang mga Bitaw ka na? army truck.
Sadang yung kondo. Sadang yung kondo. Kasi mong wala labo, grabe kaayo ang kuan, mga bukid. Oh, kami tubo? Tubo. Oh. Tubog mais? Mais na nila eh. Ang katong ganina kung anong nakasagahan, Lord, oy. Pak! Magka-perfect. Magka-lovely yun. Doon, nagibuhat na rin oh, kamulong. Flood One control. water. Nadagom ka dito. Hindi mag-aulan na dito. Ano mo, nandalan din sa taas. Sa matong truck na nag-truck up. Taas mo? Kung ano po na siya. Basta hinay landagan, kaya di kasaka. Ay, hinay ra. Stock up na kay. What? Asin, ano wala kusog ba? Dautan na kay. Dua pag-truck. Dautan. Wow! Oh my G! Mura manig Canada dapit to eh. Og nakapit na sabmi kadyot og overview nga dapit sa kalatungan para papapicture kay grabe katsada ang view. Ada kayo? Ignorante gidin taon mi kay wala ni sa syudad. Perfect idea. Unya grabe ka presko ang hangin. Abi na kog naakot Canada. Sada sa aso. God's creation makapawala jud sa stress. Welcome to Kalatungan! Grabe ka nindot. Init lang. Wow. This is the reason why ang kadaghanan nag-ingon nga ang driving or traveling sa mga tsada nga area is a therapy. Ba? Therapy gid siya. From very kuan nga stressful nga week sa trabaho, balay, mga obligasyon na to, then magbiyahe ka, no plans, kay ang plano man gud mo makapa-stress po sa tuwa, like preparations, di ba? Mag-travel ba to ka, mag-riding ka together with friends or solo ba ka sa iyong partner, dayon maagi mga nga beauty, nga mga scenery, legit therapy siya. Creation si Ginoo. Yup, sakto ka. Yung ano, this scenery designed by God, our very own, the creator of heaven and earth. Kaning scenery makahatag therapy. That's Kalitay sa mga. no, makita na mo yung ang mga beauty. Dili ka ma-heal sa imong mga stress yung mga mahuna-hunaan. Dalang diri asfalto tanan no. Sa uniform kita naon. Time check 11:15. Kabot kita ni mga alas 12 kita ni. Nalangan ta kay natay mga gipang kuan yunungan ng mga area. It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Nawa diri wala. Ang kuan sa loob ng dalan. Nakaunsa na nga kuan Turo. no? Turo. Uy, kangit-ngit baka anak niya diya Bigitom dito Diri adlawan diri Abot na sa destination, Lord. Ada lugar gapo. Sabing overlooking diri. Idal lang ginahimo. Hindi na meron siya din. Meron siya din. Nara. And at last nakaabot rata sa Pangantukan Bukidnon. Og mihapit una kita og karinderya dire para maniud to. Tapon sa karinderya kay magipanggutom ang mga dragon. Nalangan ta sa biyahe kay naamay mga gipanghapitan nga area. Aliwalas gihapon kan dire og dili alimuot ang bayan kung gikan kagabiyahe. Lahi ra gining Bukidnon. Bugnaw ang area kay mo lagi gipalibutan man og mga kahoy og inubanan pa jud sa lamian nga mga sudan. Whew! Tamis kayo. Madam atong blue water dire. Diyan ka sa kuan sa tuyon.
Ah, ito? Adto yun. Ah, ito yun daw pre. Full tank madam. Ang mapa manggod lahi ang dalan pabalikon mi. Sulod ta gamay. Unahan. Yung tuyok 38 minutes ba? Og diri na nagsugod ang atong kalbaryo sa dalan paingon sa Blue Water og katong sa mga wala pak-ani diring dapita gikan sa highway musulod ta sa adtuyon na dalan. Dayon unahan na dapit makita nato nga naay duha ka dalan. So dapat moagi ta sa tuod na dapit. Nabutang nga uncharted pa nga dalan kini ni Google. Ah, shortcut. Lisod ni agion pero mas duol. Magamping lang o maginahinay lang jud ta kay grabe kaligya sa mga bato dire para dili mayayay. Labi nang wala tamaanan og agi pareha ini. Ah, shortcut lagi. Pasumpay tani nga dalan no. Dito mo sumpay. Instead nga muliko ta. Grabe oh. Tapasabak na po na tong motor. Yung manod lang. Dalan pa ba niya? Abang Lord, pakaan Lord. Yun na, gunit lang. Wait lang. Yun lang. Grabe kaligtas mga bato. Ano mo dre, hihina lang yan. Grabe nga ka do. Pero try na itong pangutana unya kung ang laing nga dalan ba okay. Ligas kasi para sa mga motor. Kung ligid na mo. Hait kayo mga bato. Saka pa siya oh. Kaya lang. Wait lang. Punaon lang ako sila. Grabe oh. Hindi na, gunit. Layo, nagkuklay mong gagian. Pero mas challenging ba? Mag-adventure yun. Mas grabe man isa. Saas mo gapon na. Kung ano ka. Lumanan, oy. Kung tanaw nyo sa camera, mura siya og dili lisod. Agian. Kaya sa di pa siya lisod agian kung ang ligid lang sa motor. Pang rough road. Kaso lang dili manggod. Ligyas siya para sa mga motor. Grabe ka, intense pa kaya nga travel ni. Wala damha ba eh. Okay? Ayay. Ako antan. Ayo, maguba. Oh. Dapat lagi kayo. Wala may damha nga. Ay nani ang agiana. Oh. Pero nail, atong agianan sa kuan, simento dito, pikas. Tong patuyok ba daw? Ah, muna agianan din pa yung sa kuan, Blue Water gid. Salamat. Salamat. Amo gid dalan gid pa Blue Water.
Ay, nakaabot ragid. A very dangerous kuan road. Wala na, agas-agas pre. Wala oy. Dapat tingnan na tong ligid oh. Pagsaka na to ani ba? Ang pagsaka ni Pauli. Sayop dito tani agi no wala no ilang. Wala oh. Amo gitong kuan ba Google Map to? Dito kita ni balik. Tuntuyok. Oy pabalik tal. Oy ilang kamo gid ni dalan yun. Ano nga imong kuandan? Ako nahuna kay nailaing dalan. Akong nauna po kay murag na gid lain. Tao nanguna ra po ninyo na. Pero nahuna na po na. Ang among una-una pud namo kay nailain. Baklay babies taron. Alright guys, abot na gimi diri sa Blue Lagoon. Ay, Lagoon. Blue Water. Nga hastang lisura sa dalan. According sa mga tao diri, wala laing dalan kun dili kanira gid. So the choice is we have no choice. Wagi kita ni ligas kayo. Oh, mga bato. Ligas gini. Hinahinay lang kita. Ayun dre. Ang gitudlo sa map na madam, patuyukon pa mi. Oo, ang kuan gud sir basta kita mag Google Map mo, dito mo ilapos ang dito sa lagi sa gani bahada pag mo dito. Ingani kay dalan. Sobra pag gani ka mao. Astilan. Private property mo guni ba? And finally, naabot ra jud ta sa area. Nagkalisod man, nakaabot ra gihapon nga walay tatsa, pero naay hapit lang. Aray ko. Ang gutulon-tol kay spring daw. Yay. Sara to. Sa kutsyon na spring ang kutsyon. Pag ang gutulon-tol ka kada. Tara spring. Maga ba ang spring daw. Kung maabot na mo diri, natay entrance fee nga 50 pesos per head o 500 pesos paubos ang ilang cottages. Dares ana, pwede na mo magtambling-tambling. Alright, time to ligo na. Oh, di mo maligo, guys? Maligo ko, maligo. Ligo ka. Kabalo kag langoy pre. Oo, clothes. Makisa man tulod nimo. Ang kaugalingon. Kaya mahalin nyo, wala yung makatabang sa kaugalingon kay Kamura. Aha. Og dili malalis, maanyag ang maong lugar. Presko ang hangin, nindot ang palibot og nindot sa tambayan kauban sa atong mga pamilya og mga higala. Pinakasentro nga beauty diri sa atong giadtuan ang blue water nila nga mala enchanted river sa Hinatuan, Surigao. I'm hanging with all my friends, ready or not, here we come, we're beautiful. Grabe ka bugnaw liguan, limpyo og tinaw kayo nga makita na nimo ang mga isda sa ilalom. Gamayng pahinumdum lang nga lawom ni siya og currently dili pa available ang life jacket. So gamay nga mga pag-amping. So guys, I recommend this place to visit and explore and to experience the little adventure and a very refreshing blue water diri sa Tuyon. Nga si Mutulog ba? Kita na sa isla niya. Ha? Depende og naila operat ni mo. Ayo sa mga isda. Amo lang mga kutlok. Wala nga lang tilapia. Tilapia ba? Gara dire pa kay bugnaw kay ba? Sige mo. Sabos? Tay manok mo nang isip. Bukang bala ka kayo ka apa? WhatsApp da. WhatsApp dah. Sabar. Na? Ano to? Ya. Ay, may isa yung naglutaw naman ng isaw, nagtakilid din ng isaw. Ah, piang nga. Sana. Oh, di guys. Pagdawa itambay eh.
Ha? Di man pwede sa uban ng liguanan nga. Bugnaw pag bukong tawas. Ha? Ngano kang mo blue na sa dia? Ba blue kayo? Na, coloring na pre. May coloring na. Ga. Hala, di nung ko pwede di ado. Ano naman? Tama nang pwede na hulong. Lawom kilo. Dito ka na next na Sino naman ka na? Gunit-gunit ako. Punigyas kay. Naraguan ba ka na na? Problema maputol ni. Di mapunta nito mo. Di ni nakakuan. Gara luta gana ikaw. Eh, ang ibugos maligon kayo. Ngali. Nung yung galing, ang diak mo tambay maputol. Maato dito ang tanan. Nakakabalangoy. Kana ka hindi ko pa na. Lawom li kayo, gambak migan. Nato ka daw. Ha? Kami nalingkod ka loy. Ay. Dala na kabo kana mga lana. Ay lang mo pagdungan dito sa kwani maputol ang bugos ba. Dua sila ka po maputol ang bugos. So gaji oh, binuangan dito ji. Kapisi ra mo kudaw tanawan kudaw. Mo mo kana. Very peace. Yaya sa gyani ba na search tubig ba? Iba balo ni mo gilid. Kailangan ko sabid ko lang. Kailangan na sila na ingana ba? Like fish. Gani pwede ba? Pwede mo dia pero wala ko mangyapon na din, di mo mo kay mo. Gawin Pakata na pre, pwede ba dito? Sige. Pwede dia kagyo. Tumang ko. Oh. Di lang yung konti. Damo kay bay. Lawom tanan kay. Kulay mo ba wala mo. Oh, lawom gyapon na tanawa. Hindi pang gyapon sila. Gyapon na din. Ha? Lawan na dia, lawan nagpunto. Tunganan. Lamay tutunganan no? Kakoy mo na. Tatay. Ano naman doon? Ay, tungtungan na no? Kalifo ka. Hindi tutunganan dito talaga. Oo, gali. Tungtungan na pre. Na dito. Sa dito. Ito. Sure ta pre, atong malabalay ta. Ah, manita mo dito, namagi. Nauri, gawas di pa yung malabalay. Balik ta agyanan. Ano gawasan ni Day? Dresod lang ta? Oo, daw balik din. Maramag na nabagawas mo dia. Tama na rin ta. Wow! Okay. Day, tama yung balay-balay. Dito daw magkaon sa night cafe. Buwet yung kwan. Night cafe? Yung mga kwan ba? Ay, namin night cafe. Ito tawag sa kaulian na abot wala sa kagayan. Di na. So, maybe. Buti pa dito alas 11. Alas 11. Oo. Ikaw? Ugma pa ko night. Siya sa dito shop dahil pagabot. Magali, pagabot na ito dito. Ako na ni kuwan hatod para dito sa tambay sa hospital. Nakapalahubog akong mga amigo guys. So, tayo sabay-sabay lang. Yung mga palahubog. Ari siya palahubog day. Used to be. Dahil nga naman sa we're not kalahubog. Yan na lang ito. Salong. Yan na sa mga isla ba? Oo, yan na. By doon. Pagkawan. Uy, saan na isda ni? Mahal na ka. Sa kabugnaw. Ay, dili na taling ko no. Di ba niya? Ano, darling? Di mo ko na ulubog niya. Dahil mo na nakawin. Ay, sawi ka hinggit to. Ano, patigdig yan. Tigyas? Gahi siya? Gahi? Foto ang dili, kawalo mo lang. Ilaw man ni dire. Diya. Wala, wala yung life best dire. Di pa available sila ha. Diya mo dire. Paano mo dire, ang katis yung among kuha is kani, tag 500. 500 pesos. Dayon, 50 ang entrance per head. Ganun. Diyan mo daw yung address niyo. Magali. Pugaw lang. Ugo, bre. Gika man dire. Nalibang mga isda biya. Di ba, palutaw pre. Nak, maglunod mo sa iceberg pa rin. Titanic. Akay, ginigano. Bugnaw kayo. Bugnaw kayo. Dala ra makaltan duway. Ang kaya, magalang ka. Hindi, whiskey, mahalan. Whiskey ka, matuk na. Patay ka ito dito, bro. Magala? Okay, kabila ko ano ko. Okay ka. Bye.
Ako mo na ako. Kaya mo fan ka. Diyan ang ala na ko. Sige, na ko ah. Sige. Yeah. 1, 2, 3. Ginawa. Langoy pa nung dere. Ngayon malangoy lagi na nimo. Saka niya makakaos. Sige, Dar. Sige. Serious ako. Ay, anak patulog. Masiko nga tatulog doon, dire. Sasa ka bigyan ka ba niya? Dayo ako sa laway. Aman ka din, hindi naman klaro ko. Siya mo ka. Mura kang dilawin sa tubig mo. Oh, sige. 1, 2, 3, go. Tapos sila kung unsa ang teng kuan unsay kuanin Problema ba yun? Tapos magyang doon, gusto niya na. dali na mabundakan tabulan to eh Ito na ta? wamay mo nangaligo sige ra mo chikat niya Ito na ta? Ito na. Ito na? Picture o video? Wala, kumakit ko sa palay. Ay, kanina lang, mas klaro man eh, then i-post na ako. tapi Sigun sa nga puro mga ida. Mas clear na siya. dito tama Eh, gakuha ako sa thumbnail ako, kanina man, dire na. ako pod kami pod Eh, kuha lang, Snapchat lang. Ambak na, dire dar. ano sige anak uy Dili, ito kayo muda ko, guys. Kung sa bugno ba? Hindi na ito. Mas brado galing siguro ng pangkaringan. dali na Wala, dahil nakatulog na kayo. Hindi ako ubasa. Public ka. Naka-ID. Naka-ID, na-ID, sakto na ID, no? Bote. Hoy, Perfect ini tambayan. Kung kabisita mo dire sa Panangantukan, bugnaw kayo. Cold spring gid siya, literal. Subscribe. Manag kuan mi dire, manamig tambay kadyo dire sa Pangantukan nga blue water. So diretso may paingin ka paggawas mi pa malay-balay. Tambay mi kadyo dito sa Itong tambayan to, pre? Malay-balay. Capitol Ground. Capitol Ground. Night cafe ba? Bisita ko ng night cafe dito. Madam, thank you. nakita na kay ana bu. Nakabuak na! Dili na ginawa! Banda bamba bamba! Kaya raman lagi ba? Sa una ra day malisod ay guys. Adri nga area lang, delikado lang. So ang advice lang ako sa mga kuan, sa mga dili ABS ang brake. Para na ako ka-reader FI. Refrain from using kuan lang gid ng front brake. I mean pwede naman mo alalay no, hinahinay lang pero ang delikado mo gud nimo, delikado mo gud ugma. Focus pa nimo brake bitaw, kumot, ligyas ang abante. So dako kay chance nga simplang gid mo. Misangko. Ay salab. Wala imong tiil. Dingan ka tayo. Naasa ko bi. Ayun. Nadlok mo. Ay nagnaog. Ay gipagbuot lagi sa kuan lagi lab driver. The clouds. It's already ulan. Og milabay ang usa ka oras nga biyahe. Igo ra jud ta nakaabot sa boundary sa Malaybalay City nga natabuan gid nato ang ulan og nakadesisyon mi nga magtambay kadyot sa El Fresco Food House diri sa may bus stops terminal para makarelax kadyot. Ako na Columbia malay ka pre. Columbia malay ka. Kuan na waterproof? Tulong. Waterproof ni? O chada ni. Patro kuan na ba? Og igo mihunong ang ulan, milakaw na midayon paingon Capitol Ground para bisitahon ang ilahang night cafe sa maong lugar. See the beauty of Malaybalay Capitol Ground. Nag-open ni siya adto rang
October 3 ug taman ra daw ni sa December 28 this year ug available ra pud ni every Friday to Sunday. Kaya nata silang night cafe. So katong wala pa ka bisita na mo. Dagan lamian nga mga pagkaon na mapilian diri. Amigos Kinuan Good. Kaban. Diri. Coffee. Sushi Roots. Local coffee. Excuse me. Anong area? Oo, nawala ka. Ah, sorry. Kabalay siya. Tumara. Sinat ka ng iba, sobrang tanda ng mga luwan. Nikilig ka na, di mo pa halos kilala. Mahalaga na siya, sangatangag ka pa, mag-isip ka tangin na. Singlabot ka sa wala pa masuwa na. Hindi ka ba, talaga, umandaya ang mundo. Isip ka muna bago harapan yung iba. Ba't ka nagkakain sa hangin sakit? Wala ang kapalit, kanong mainit, kaya pinapalit. Nice. Wala lang po eh. Tuyo. Order na to. Okay, uli na mi. Manami dire. Biyahe may 2 hours. 2 to 3 hours day. Para si Dio. Alright. Sa mga nakaabot na ning part sa video, I thank you so much. I will end this video right here. Ay pauli na mi. Palubat na po akong camera. So first time na mo naka-visit sa Pangantukan, the Blue Water among giatuan karon. And then right after, didiretso mi paingon Maramak. Dayon Valencia. Ihuno mi sa Valencia gayina. And Balay City nga nakabisita mi dito sa night cafe nila. So that's it. Hope to see you next sa atong next vlog na to, next video, next ride, next na tong mga shades. Yeah, that's it. To God be all the glory. Eh, kung wala ang Ginoo, di may tabo. And thank God, safe ang mga mong pag-abot sa mga lugar nga mong giplanuhan nga atuan. So, that's it. This is 21 Shades of Blue. Love you! On the road, got heavy view. Adventure time, don't go, let's cruise. Moto vibes, the sky so true. Welcome to 21 Shades of Blue. Rolling on the coast, on the camera by my side. Be out here every weekend, let the engine guide. Don't look and dog, every place we'll go. Every turn a story, la heartbeat, papakita ko.